Mayong adlaw sa tanan nga nakasubay niining atong programa sa Simbalay. Nining adlaw atong hisgutan ang kabaguhan diha sa atong kinabuhi ug unsa ang effect niini diha sa atong mission ingon nga pinili sa Dios sa pag-share sa atong pagtuo ngadto sa uban. Diha sa sulod sa matag usa kanato gusto ta og kabaguhan. While naay uban nga atong gusto sa atong kinabuhi, pero naay uban nga part sa atong kinabuhi nga gusto nato nga baguhon. Diha sa text nga atong gibasa nag-ingon dinhi sa Apostol Pablo ngadto kang Timoteo nga ang butang nga iyang nabatian kinahanglan nga iyang itudlo ngadto sa uban nga kasaligan nga magtudlo usab ngadto sa uban nga mga tao. You know what? Kini nga instruction ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo declares a universal principle kung unsay angay natong buhaton sa mga butang nga atong naantiguhan. It is worth it to note here nga ang mga butang nga atong nahibaluan sa kinabuhi is dili lamang alang sa atong kaugalingon kundi alang usab kini sa uban. Kini nga prinsipyo dili lamang tinuod diha sa mga pulong sa Ginoo kundi bisan pa man sa mga butang sekular. For example, ang pagtuon nga mahimong teacher. Kung moeskwela ang usa ka bata aron mahimong teacher, alang lamang ba kini kaniya? Of course not. Inikaw man niya og eskwela, iya kining gamiton sa pagtabang niadtong nagkinahanglan sa iyang serbisyo. Usa man mahitabo kung dili kini niya gamiton. Of course, iya kining makalimtan. Now, dinhi sa instruction ni Apostol Pablo ngadto kay Timoteo, he is very specific nga ang mga butang nga nabatian o naantiguhan ni Timoteo iya itudlo ngadto kang bisan kinsa. Is that right? No. Miingon si Apostol Pablo dinhi nga itudlo kini ngadto sa mga tawo nga kasaligan nga makatudlo usab sa uban. Ngano specific man si Apostol Pablo nga kinahanglan nga ang mga tawo nga kasaligan mao ang angay nga tudloan. Tungod kay ang mga tawo nga dili kasaligan nga motudlo usab sa uban, mga tawo nga mamati lang. Kanang mga tawhana dili makasinati sa tinuod nga gahom sa kabaguhan sa kinabuhi nga gisukad diha sa mga pulong sa Ginoo. Kung maminaw lang ta, unya dili nato kini itudlo sa uban, siguradong hikalimtan nato ang atong nabatian. Kung mangutana ko ninyo unsa inyong nahinumduman sa atong mga gihisgutan sa mga miagi nga Domingo, unsa man inyong mahinumduman? Posible nga wa mo mahinumduman or kung doon naman gamay ra ang inyong nahinumduman. Kana kung maminaw lang mo. Pero kung inyo kining itudlo ngadto sa uban, inyo kining i-share ngadto sa uban nga kasaligan pud nga mutudlo sa uban. Kung itudlo ninyo kini ngadto sa uban, you will learn more kontra sa ato pang gihisgutan dinhi. Ngano man, tungod kay tun-an pa ninyo kini og dugang. Kay kung mutudlo mo sa uban, kinahanglan nga inyo pa kining sabton og maayo aron inyo kining mahan-ay nga mosibo sa inyong style. Na unsa may ato makuha kung mutudlo ta sa uban sa atong namauhan diha sa atong pagtuo. Kung muhatag ta og unsay ana to, di lamang kini maghatag og kalipay sa atong gihatagan, kundi maghatag usab kini kanato og doble pa nga kalipay ug katagbawan sa kinabuhi. Diha sa pagtudlo nato sa uban, ang una nga benepisyo nga atong makuha mao nga motubo ang atong pagsabot sa butang nga atong gitudlo. Nga naman, sumala sa akong ingon ganiha, kung naatay desire sa pagtudlo, ang mga butang nga atong nabatian ug nabaluan, ato pang susihon og maayo aron motubo ang atong pagsabot niini. Another benefit nga ato makuha diha sa atong padayon nga pagtuon aron mamahimo kitang effective nga magtutudlo is atong ma-discover sa ato mismo nga kaugalingon unsa ang effect sa atong namauhan. For example, sa elementary pa ko gitudloan ko sa among science teacher nga kinahanglan nga balanced ang atong pagkaon. Napatoy go, grow, o glow foods.
Gitudlo nga kung dili nga i-balance ang atong pagkaon, aduna usab kini effect diha sa atong lawas. Kung kanunay lang karni ang atong gustong kanon, labi na gyud og tambok, mutaas ang level sa atong cholesterol. Kung sa may resulti kung mutaas ang level sa atong cholesterol, posible nga sayo nga pahulay nga dayon. Atake di korason. Kung mahilig ta mo kaon kanunay og karne, ug labi na gyud nang sulod sa ginhawaan, unsa may effect niini? Mutaas ang level sa uric acid. Kung taas ang level sa uric acid, maparehas nako nga magkiyang-kiyang na yung tawon tungod sa arthritis. At doon na, makamao ko ni og gamay. Karon nga naa ko'y osteoarthritis, ahong na sinati mismo personally unsang effects sa arthritis. So, naghangog na mauhan. Ayaw na magbulat nga mag-arthritis pa mo, una mo musunod nga kinahanglan nga ato i-balance ang atong pagkaon. Pero ang pagtunog dugang o pagsinati, personally sa mga pulong sa Ginoo, mas nindot o makalipay, dili sama sa arthritis. Kini makahatag ka nato og kasiguruhan sa tanan nga panahon. Sa diha ang atong masinati, personally ang effectivity sa mga pulong sa Ginoo, we will become more convinced na kinahanglan nga itudlo kini sa uban aron makasinati usab sila sa kasiguruhan nga atong nasinati. Ug ang pinaka-importante nga butang nga mahitabo diha kanato kung mosugod kita sa pagtudlo ngadto sa uban sa mga butang nga nahibaluan diha sa atong pagtuo is atong masinati ang tinuod nga kabag-uhan diha sa sulod kanato. Kung adunay tinuod nga kabag-uhan diha sa atong kinabuhi, it is then nga mamahimong effective ang atong pagsaksi alang sa Ginoo. Mamahimong madaugon og malampuson ang atong mission. Our mission will only become possible kung dunay tinuod nga transformation diha sa atong kinabuhi. Unless makita ang tinuod nga kabag-uhan diha sa atong kinabuhi, bisan pa og aktibo kita sa mga buluhaton sa mission, wala kini effect diha sa kinabuhi sa ubang tao. Bisan pa og from time to time mohatag ta og dagko nga mga donation sa simbahan, wala kini effect diha sa kinabuhi sa ubang tao. People may only come to the church, mo-attend og simba, pero diha sa ilang kinabuhi, it will never make any difference. Tungod kay kanang atong ihatag kanila, ila pod kining makuha gikan sa uban. Apan kung diha sa itong mga kinabuhi ilang makita nga naay pagkabag-o sa itong panlantaw o kinaya, kana mga tao diha sa itong palibot, musugod o investigate nga nga lahi man ang atong panlantaw kaysa uban. In history, ang kabaguhan diha sa kinabuhi sa unang mga Kristohanon, ang nakakabig og daghan nga mga tao ang miadto sa Ginoo. Dili ang ilang programa, dili activities, dili ang kaaligre sa ilang pagsimba. Ang nakakabig sa mga tao sa pagduol o pagsunod ng Kristo Jesus mao ang pagsaksi sa kinabuhi sa unang mga Kristohanon nga bisan pa og isunog ug ipakaon pa sila sa mga leon apan nakabaton lamang gihapon sila sa kalinaw diha sa ilang kasing-kasing. How about us? Well, I know nga diha sa atong tradition, wala tamaan na tudlo sa uban sa atong pagtuo. Ang atong naandan mao nga magapakita lamang kita sa atong mga kinabuhi with the hope nga makadanay kini sa uban. Question: nakadani ba ka ang atong kinabuhi ngadto sa uban? Well, kung wala kini makadani, we need to recheck sa atong lifestyle o sa atong kinabuhi sa pagtuo. Reminder o gamay, if you think nga igo na lamang ang pagmaminaw sa mga pulong sa Ginoo, you need to check your faith. Let us read all together sa pahimangno ni Santiago in connection with this concern. Si Santiago, ayaw limbungi ang inyong kagalingon pinagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinunua, tumana kini. Ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga manamin ug makakita sa iyang tinuod nga hitsura. Makasudong siya sa iyang panagway apan inig pahawa na niya, malimot lang siya dayon sa iyang hitsura.
Apan ang tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga nagluwas sa mga tao ug magpadayon sa pagtamod niini ug dili kutobra sa pagpamati, kanang tawhana panalanginan sa Dios sa iyang buhaton. Nining adlaw ang balang kasulatan nagasugo kanato nga ang mga butang nga atong nabatian ug nakatunan sa mga pulong sa Ginoo atong itudlo ngadto sa uban nga kasaligan usab sa pagtudlo ngadto sa lain. It is my prayer nga kitang tanan mamahimong kasaligan sa pagtudlo nga atong nadawat gikan sa balaang kasulatan. Lastly, kung una pa'y bisan kinsa dinhi kanato nga dunay desire sa pagtudlo sa uban apan maglisod pa niini, pwede mo makikigstorya sa inyong pastor anytime aron makatabang sila og dugang kaninyo. Amen.